Mo kini ato ang latest weather update karong adlawng Lunes, December 28, 2020. Doon na kita'y tulo ka low pressure area nga gibantayan karon. Ang duha niini ana sulod sa Philippine Area of Responsibility ug ang usa ana pagawas sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Ang una nga low pressure area kining naa sa Luzon, kini anaa sa gilayon nga 115 kilometers north-northeast sa Kasiguran, Aurora. Ang ikaduha nga low pressure area kining naa sa West Philippine Sea, kini ana sa gilayon nga 250 kilometers west-northwest sa Puerto Princesa City, Palawan. Samtang lain nga low pressure area nga naapagawas sa Philippine Area of Responsibility, sigpatan sa gilayon nga 1,500 kilometers silangan nga bahin sa Mindanao. Ang maong LPA posibleng makasulod sa ato ang PAR within the next 36 hours o ubos ang tsansa ni ini nga mamahimong usa ka bagyo within that period. Og sa tuang forecast sa mosunod na 24 oras, ang Metro Cebu mapinagid ang ketibuk ang bahin sa Kabisayaan, makasinati gid sa pagkamadag-umon sa kalangitan ug dunay mga katag-katag ng mga pag-ulan ug mga pagpanugdog ug kilat. Para sa dugang update, bisitaha mo ang website dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mio Aguirre og mayong adlaw.